Okay, mga igsoon, another tutorial na po sa ato ang keyboard. So kaning kantaha is kasagaran ni siya maggamit sa enthronement kung na mag-worship leading or usahay after service kung mukanta ang inyo ang pastor, for example lang. So kini nga kanta is titled Dungog Himaya. Then kuhaan na to siya sa key of E. So ang chords niya, ang intro niya, himuon lang nato siya nga simple kay ron makuha ra pud sa uban bitaw. So ang intro niya is, ang chords una is E. Dang dang da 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 da. Right hand nato is B, E, F sharp, G sharp, ug A. So kana lang ato ang timan-an. So kung idungan nato siya sa intro, ang ato ang left hand is bass lang. So ani karon E, okay, down, ganit rin siya. Kanina na yung tulo. Okay, so kung balikon ha. Verse 1, ang chords sa verse 1 is E, then D sharp over B, then C sharp minor, A, B, sige balik, Dungog Himaya sa langit sa yuta, ang tanan, o Dios Kanimo lamang. Okay, ang next na pod is A. Dayon, pundo ang A, B ang sa right, pundo na sad ang B, ang left na pod may G sharp, then C sharp minor. After sa C sharp minor is F sharp, B, F sharp minor, dayon B, balik sa E, and then ma-open na sad ka o B. Balik ko na, sugod sa uno. Dungog Himaya sa langit sa yuta, ang tanan, o Dios Kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, walay sa katapusan, o Dios awiton ko ang okay, so balikon lang nimo ang chords niya. Gusto ko nga mabalik sa verse 1. Dungog Himaya sa langit sa yuta. Ang chorus na sad niya is E, A minor, balik na sad og E. Okay. Ginoong Dios mahigugmaon sa tanan. Next is A, Takus Kang C sharp, simbahon o, F sharp minor, halaran. Okay. Next is B, ang tanan kong
sahod dere, pundo ang B. Gugma. Then G sharp, pundo ang B. Ginatugyan ko C sharp minor. Kanimo. Then F sharp, kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Balik na. Ginoong Dios, may ikaw sa tanan. Takus Kang puno, simbahan mo, halaran. Ang tanan kong gugma, kinatugyan ko kanimo. Kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Okay? So, ang ending niya is kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. So, E, then F sharp over B, then C sharp minor. Okay. Kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Balik. Kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Okay, so muna siya ang chords sa Dungog ug Himaya. Okay, that's it mga igsoon. So kung naamay mga request nga mga kanta atong i-tutorial, i-comment lang ninyo sa ubos, and don't forget to subscribe and hit the notification bell so ma-notify mo kung doon na tayo mga bago nga mga tutorials. So kung iuli tanang Dungog Himaya sa atong buhay nga Dios, maayong adlaw, daghang salamat.